Misugat sa Naval Forces Command sa Philippine Navy ang makasaysaya nung pag-abot sa Spanish naval ship subay sa pagsaulog sa ika-500 katuig sa Kristyanismo sa Pilipinas. Ang PC-372 BRP Alfredo Pecson mao'y misugat sa Spanish Navy ship ang buke Escuela de la Armada Española Juan Sebastian Elcano. Ani ang exclusive report. Miabot ang Spanish Navy training ship Juan Sebastian Elcano sa kadagatan sa isla sa Suluan sa lungsod sa Giwan sa Eastern Samar niadtong Martes sa buntag. Subay niini, mipahigayon sa tradisyonal nga conduct of meeting procedures ug passing honors ang Philippine Navy Naval Forces Command isip pagsaludo sa bisita nga Spanish naval ship. Sa tuig 1519, ang Spanish expedition nga gipanguluhan ni Magellan misubay sa kasadpang rota nga mihatod sa pagkakaplag sa Pilipinas. Human mamatay si Magellan sa nabantog nga Battle of Mactan, gipadayon ni Juan Sebastian Elcano ang Spanish navigator ang kaabag ni Magellan sa pagpangita sa Spice Island nga nagsubay sa Indian Ocean dayon sa Atlantic Ocean ug pabalik na sa Espanya. Ang labing unang circumnavigation sa kalibutan nahitabo ni atong 1522 nga gitawag karon nga Magellan Elcano Circumnavigation. Ang Suluan Island sa lungsod sa Giwan sa Eastern Samar may usa sa mga rota nga gisubay karon sa Spanish Navy ship nga buki Escuela de la Armada Española Juan Sebastian Elcano. Pasado alas 8 sa buntag karong Sabado, Marso 20, muiskala ang Spanish Navy ship sa Cebu International Port. Subay niini mapasalamaton sila si Lieutenant Commander John Paul Asio, Philippine Navy Commanding Officer sa BRP Alfredo Pecson nga nahimo silang kabahin sa pagsaulog sa ika-500 kagatos katuig sa Kristyanismo sa nasod. Lubos po ang aming kagalakan dahil isa pong napakalaking karangalan para sa akin at sa aking mga tauhan dito sa BRP Alfredo Pecson na maging parte at maatasan sa pagsalubong sa barko na simbolo na nagdala ng Kristyanismo dito sa ating bansa 500 taon na ang nakararaan. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.